Kalamigin sa paminsan mga pabugnaw si ate-ate ha, ligo sa ta. Uy, up. Oh no! Ano mo niya? Ay, ne. Nating init mang gudron ba murag? Ano mo niya agas eh? Pagtad mo na ako ka, bibi. Baby girl! Baby girl! Asa mo mga baby girl? Ano nga? Ay, ina! Ay, murag nagito sa tabay. Ano kalingan mo ko ni masundugon? For your information, human ti kagisundog. Ay na makadiri sa tabay. Kagabalo man ko may agas karon mo nang nako diri sa tabay. Kani kaji ha? Kaya lagi nag ako rin mo timba diri. Kay baw man pug ko. Dili kay baw kay bag-o pa ka. Ano man di bago kay baw man kilaw ka kay baw. Baw lagi ko. Lagi. Lagi ka kay baw. Mabuning nyo! Hay! Kamu ba? Kamundua ba? Di ba ni Ana? Nag-away naman po mo diri sa balon. Daprin mo, be. Saan mo po niyong gilalisan? Na, kana Stephanie, pabida ka, Jo! Kung pabida nga ako, maghihimon tama para sa iya, ha? Grabe naman mo, eh. Pati pa naman diri sa pagtimba, mag-away mundo, ha? Tagayin ako ninyong kapayapaan. Kapayapaan kung mawa na usa diha. Mas payapa kung wala jud ka. So ako'y samok dire. Oh, kasi ikaw samok ikaw ba ko? Ay, sabi ko mo, bisay po sa mo. Sa kayong panahon, init mo kay mong ulong duwa. Yunanin na lang, be. Muna tinimba ninyo. Kulang man sa tubig. Kamundo ha, timbae ko ninyo. Liguay ko ninyo. O sige, ako niligo nimo kay Kebaw ko mulugod. For your information, Kebaw ko glugod. Pati tagip-tip matagak. Sa muka din ninyong duwa. Uy, magsige man mo glalis draa. Anay na lang, be. Ikaw Stephanie, pagtimba draa. Ikaw Clyde, pagbubo sa kuha. Ha? Kaya mo lingkod ko dres palanggana. Nagkasinabot mo duha. Di man mo maningog. Uy, sige na. Liguay ko ninyo ha. Di jud ko magigsuodan na ninja. Labo na ko. O sige Clyde, ubuin ako. Tepa sa step be. Mubalin sa tanyo dito kay perting guota diri ah. O ikaw mabuko ninja, ako isabo ninja. Lamay aja sa feeling eh, bugnaw kayo. Nahinaya lang kay bisig malumos ko. Lamay sa paminsan ay ganang liguan tagduwa ka. Bibig girl. Puti ka may ka bibig girl tighty ba no kay kabalo jud ka sa akong favorite nga sabon. Pre, bibigil ganino kay Bojo kasi mong pahumot. Bago ko kay Baw ana da. Ikaw mo man imong ginasabon? Ay oh, mao po na akong ginasabon. Ako gamitan na akong ginasabon po. Di lagi ni kani may dapat isabon nimo. Ambid na. Oh no. Sabi po mundua. Oy pati pa naman sabon awayan gapon ninyo. Ani na lang be. Bago ko nyo sabunan, lugdi sa ko ninyo. Ay basic ka na kay expert kay ko. Tempa biyon sa may gamiton pang lugod nimo. Syempre ang pamalakasan. Pangmalakasan. Yeah. Hindi ka may mauna po nimong ilugod sa kuha. Natagam na kuha ni. Ayaw ni. Gusto na ko, Stephanie, Clyde, ang ilugod niyo sa kuha. Kanang kamot yun ninyo para damaki sa akong lawas ba. Sus ka basic. O sige, suginan yung paglugod ha. Sige ako ni. Ako ra lugod ani. Ako ni. Ako ra. Ako'y nakauna. Ako ra. Bali lagi mo kamot ron. Pagod ka na mag-away mo sa kamot nga pwede man duwa. O muna mo Stephanie, muna mo Clyde. O sige, lugod na. Kamon duwa ha, awayon kay munduwa ba? Lami, ay mo yung mga angel ang nagligo sa kuha. Badlawin na na pagkuhag tubig dito. Hoy nga na may siguon ni mga kapoy ng ulugod. Hoy, bayot. Pariha na tagalugod. Ikaw may kakuhag tubig kanina. Patayon na. Ako na si Kabo. Ikaw na pod. Ikaw na lagi Kabo ba kay ganina rakog ikapoy nako. Bahala ka dagi kapoy nako oy. Diyan ding bayhanan ni katapuan. Asa man ka? Muli nako. Bahala ka diha. Hoy, wa pa ko na human ha. Asa ka? Step! Oh no! Clyde! Kamon munduwa! Bahala ka diha. Uy, wa pa ko na bahala ka. Asa ka? Pagpuyo. Gihimo man ko ninyo next naman. Ala nga tong matuoy.